Maison, kumusta mong tanan? Kini ang katinaawan sa pagtuo. Ako si Sok Fernandez. Niyay makutana si Brad Alan Caballero. Paminaw na to. Akong pangutana, ang Diyos nag-ingon, Diyos lamang ang simbahon. Nganong nagsimba mo sa santo sa langit? Salamat, Brad Alan Caballero sa imong maayong pangutana. Kanang imong pangutana nasandig na sa gisulti ni Jesus nga tunay sa yawa nga tunay sa Satanas. Mabasa sa Mateo 4:10. Ningon si Jesus, Satanas, mo'y simbaha ang Diyos lamang o kaniya ka mag-alaga. Kanang ipamulong sa Diyos, ikadapat sa nato. Ngawa tayo laing simbahon ang Diyos lamang. Mao na ang pangutana makatarunganon, ngano man nagibansay sa mga Katoliko nga musimba ta sa mga santos nga nalangitan. Ang atong tubag, diha sa walang kasulatan, dunay the highest worship that shall be given or rendered to God alone. Nasa Salmos 96:4, ihatag ninyo ang labing taas nga pagtahod o pagsimba ngadto sa Dios kay siya maong labaw sa tanan. Pero doon ay pagsimba nga gisuko sa Ginoo. Pagsimba sa mga santos. Niya timan-an ba nato sa Deuteronomio 4:40. Mingon ng Diyos, kung ako magsugo kaninyo, tumana na. Nasa Deuteronomio 4:40. Kung magsugo ko ninyo, tumana na. Naabay sugo sa Ginoo nga ipasimba o simbahon ng mga santos? Na. Kaya liba lang ninyo mabasahin sa uban. With your respect. Naa sa Pinanayag 3:9. Sa Pinanayag 3:9, ningon ang Diyos, ganun ay usa ka obispo sa Philadelphia ngayang naila nga usa ka buutan o balaan nga tao. Usa ka tao, pero obispo, balaan nga tao. Kaya mingon ang Diyos, kamong naa sa mga kasaypanan sa sinaguga ni Satanas, panggula kamo. Og duula kining obispo sa Philadelphia, muluhod kamo kaniya, musimba kamo kaniya. Aron mo mahibaw nga ako na higugma kaniya. Balikon ako. Sugo sa Diyos, naas Pinadayag 3:9. Mingon ang Diyos, duula ang maong obispo nga balaan. Og luhod kamo niya, simbaha siya. Aron kamo mahibaw nga ako na higugma kaniya. Tayo pa. Wa ka masayop ang Diyos adto nga nagsugo siya nga balaan simbahon. Wa kay di mo na masayop ang Diyos. Tapos balaan kasulatan sa Deuteronomio 32:4, ang Diyos higpit siya mga paagi. Og doon dapat tayo mabasa sa Biblia nga na-practice yun ang pagsimbas balaan. Na sa libro ni Daniel 2:46, nabantog si Daniel mo sa kapropita nga pinada sa Diyos. Nakabig si Hari Nabucodonosor. O pag-abot ni Daniel, mihapa siya o misimba ni Daniel. Wagin mo bandlong sa Daniel, tindog. Ay kung simbahan kaya ako, tao lang. Hinaon kung simbahon nato ang tao, ingon ng Diyos mo na ginili. Na sa buhat, 8:25. Ningon si Pedro ni Cornelio, tindog, ay kung simbahan kay tao rin ko sama nila. Kung simbahon na ganit tao, ingon ng Diyos, madlungon kita. Pero kung simbahon na ito, pagpasilungog ang usa kabalaan, sama sa mga santos sa langit, gisugo sa Ginoo. Nabasa na nato, simbaha ang balaan. Na may babasa sa Biblia. So nga kung pangutana, sumbalik sa naminaw, o nakabig nga dili simbahon ng santos, magkasupak batas Diyos. Dili.
Kay musupag ganita dili na tayo sa Dios naa sa San Juan 8:47. Kadtong dili mo dawat sa akong nga pulong dili ako. Pero kadtong mo dawat sa akong pulong ako na. So kadtong nagasimba sa nga balaan ingon sa gisugo sa Ginoo, dili pagsimba ingon nga Dios, kundi pagsimba ingon nga pagpasidungog sa balaan naa sa Biblia. Mahisod na kang salamat.